DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, mayong adlaw kanatong tanan! O mga kasama, manghatag na punta sa ato ang mga papremyo, pinaagi mga kasama sa DXDC Listener of the Day. Ay usa ka balay diri mga kasama, kusog kay ang radyo. Bedaw be mga kasama ato nga ila-ilahon ang usa nato ka certified listener mga kasama. Sa pangalan nato, sir? Ako si Rini Batoy. Si Sir Rini Batoy. Sir Rini, pila may edad nato? 54 na. 54 anyos ha, di basta-basta. Pero di na nato langanon na kasama ang Rini. Usa ka sa certified listeners kay naabtan man kanamo usog imong radyo na minaw kag DXDC. Mangutana ko nimo, ngano ganahan man jud ka maminaw og DXDC unsay naa sa DXDC? Sa una pa ko, bata pa ko, hilig na dito mga DXDC. Mga drama, niya kani mga balita. Ganahan jud ko. Wala jud ko laing istasyon nga di paminawan kay perting hiliga din ako mga drama jud. Sa to pa addict jud ka sa DXDC. Adik na adik kayo. O tungod yana, mga kasama, di nato langanon ato lang tunol o ihatag ato ka nga Sir Rini ang ato ang suking tigpaminaw sa DXDC tungod sa imong pagpaminaw nami hatag nga video. Ay, nawata, congratulations. Daghang kayong salamat. Okay, gawas ana, Sir Rini. Okay, Litsong Manok. Ay, salamat, Congratulations. Init, Salamat. simuta. Pagtigong init pa. Init kayo ha? Kayo. Ha? Amoy litson ha? Okay, dili pwede nga mag usap-usap ka anang init nga litson kundi nato parisan o pagpatulak ka bugnaw nga soft drink. Ay, salamat. Yan. Kasama Rini, gawa sa aning litson manok o bugnaw nga soft drinks. Ako sat kang regaluhan o souvenir shirt gikan sa DXDC Armen Davao. Suuta. Salamat kayo. Gikan sa DXDC Armen Davao. Di basta-basta na ilugo. DXDC 621 RMN Davao. Sir Rini, unang-una, Happy Father's Day. Ay, Ano sa daghang mensahe nimo sa imuhang amahan? Akong amahan ni kuha naman sa laing kalibutan. Daghang kay kong pasalamat sa iyahang pambili tungod niya, wala ang tako karon. Pasalamatan po na ko akong nabili na ron akong ugangan bali amahan sa akong asawa nga naa karon dito sa Kalinan. Nawangan Kalinan. Happy Father's Day pa. Okay, unsa po'y mensahe nato Sir Rini sa imong mga kauban diri sa Lakatan Street Kabagyo. Basta na pa kayo mensahe sa mga silingan. Sa akong mga kaubanan diri sa Diamond Rent-A-Car, mga kuha na po ni sa mga amahan na gyud ni si Arnold, si Roland, si Albert, si Nelson. Happy Father's Day sa inyong tanan. Good luck, fight lang yun ta. Di ka basta-basta. Salamat kay Sir Rini. Apelido ka ni Sir Rini? Batoy. Si Sir Rini Batoy, siya ang ato ang DXDC Listener of the Day. Ikan lamang mga kasama diri sa may Lakatan Street Kabagyo. Agdaw ni siyudad sa Davao, kaban nato si Radyo Man Ginny o si Radyo Man Joel Viray. Alang sa DXDC Listener of the Day, kasama mo sa balita o serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Man Don Pulayaw, Tatak, RMN. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.